Mga langga, trending karon si Jake Cyrus na dating Charis Pumpenko tungod sa iyahang libro nga gipublish katong 2018 nga gipamagatan og I Am Jake Cyrus. Grabe di ay ang naagian ni Jake Cyrus kaniadtong bata pa siya bilang Charis Pumpenko. 6 years old pa daw si Jake Cyrus nga gisugdan siyang abuso sa iyahang tiyo or uncle. Samtang nagdula daw siya sa sala ug ang iyahang tiyo kay nagdrawing, mikalit daw tawag ang iyahang tiyo, gitawag daw siya og dali diri kay i-drawing ta ka. Kahit bata pa daw si Jake ato, kabalo jud daw siya nga naay dili maayong mahitabo. Na kahit mobalibad siya, wala gihapoy mahimo mga langga kay ang iyahang uncle or tiyo lang man gihapon ang masunod. Miingon daw ang iyahang tiyo nga dali adto ta sa kwarto kay mga tulog ta. Walay mabuhat si Jake atong mga panahona kay tungod bata pa siya, gamay ug huyang pa ang iyang lawas. Ug alsahon siya sa iyahang tiyo padulong sa iyahang kwarto. Syempre wala jud sila nangatulog, gipahigda siya sa iyang tiyo, iyang tiyo ning higda sa iyahang likod, unya gigako siya, unya hikap-hikap ang tibuok niyang lawas. 6 years old pa man siya ato mga langga, no. Sa dihang niabot na siya og 15 years old, tug-an siya sa iyahang mama, pero wala siya gituuhan sa iyahang mama mga langga. Gitawagan man sa iyahang mama ang iyahang tiyo, unya gias kung tinuod ang istorya ni Charis. Unya, syempre, gidinay sa iyahang tiyo, ug wala nituo ang iyahang mama kay tungod pod ang iyang tiyo nakatabang sa ilaha katong panahon na tabangonon kaayo sila mga langga. Mas close si Charis sa iyahang papa, pero sayo mipahulay iyahang papa sa edad na 4 years old pa si Charis. Ang iyang gituuhan nga second father niya ang mao protekta unta sa iyaha, mao naman nooy nag-abuso ug nagpasakit kay Charis. Permi wala sa balay iyahang mama ug ni anak si Charis kung naalang daw iyahang daddy, iyang papa, wala daw nahitabo sa iyaha ang pangabuso. Sakit kaayo palandungon mga langga nga ang iyang inahan mao iyahang gisaligan, gituuhan, nga mudapig sa iyaha ug motuo sa iyaha, wala siya gituuhan mga langga. Ug katong nag-out na si Charis Pumpenko, papunta na siya kay Jake Cyrus. Grabe ang panghusga sa mga tao sa iyaha. Mga langga, no, wala ta kabalo, dili ta mag-judge.